Sa panagna sa unang pagbasa nga ang gingharian ni Hari David murag kahoy nga giputol kay nabihag man to sila ngadto sa mga foreign countries, murag nawa ang iyang gingharian niya. Ang nagsunod sad niya nga mga hari, mga buangon sad kaayo ni simbas mga Diyos sa mga pagano motong naputol, pero wa mamatay ni mubuhi kuno pagbalik og ang bag-o na nga sanga nga gikan moturok sa tuod sa maong gingharian maghari na gyud nga dili mapapas. Og matod pastubag nato sa Salmo, ang katarong mulambo sa iyang panahon sa tisumpay ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Lingiyay mong tupad ingna paminaw nimo niturok na ang bag-ong gingharian. Ngutan ba ingna niturok na o patay lang yapon? Unsa maroy na as kalibutan, ang tuod o niturok na ang gingharian? Dinhi sa Pilipinas, di ana ba dinhi ang gingharian sa bag-ong anak ni David o tuod lang yapon? Nihari na ba ang katarong dinhi sa Pilipinas? Ang kalinaw naa na ba sa Pilipinas? Ang kalinaw naa na ba sa kalibutan? Ha? Niya, ito pag yung pangutanon, ang kalinaw na sa inyong balay. Wa na'y magsigig yaw-yaw. Wa'y magsigig away. Niya, itong padako-dako ag jutay, ang kalinaw na sa inyong kapilya. Wa'y nag-away des inyong kapilya. Niya, ito pag yung padako-dakuan, na'y kalinaw ron diri sa atong parokya. Istoryahe. Nya unsa man kunoy timailhan nga ang katarong ni hari na wa na kunoy panag-away, bisan ang leon ug ang baka magsaw nagkaon, ang kobra ug ang bata magduwa-duwa na lang. Pasabot wa nay away. Kumusta maros atong kongreso ug sa senado ug sa executive branches nato? Nagkasinabot sila o nag-away? Sa ato pa, kini di ay pagkatukod sa bag-ong gingharian nga gihisgutan sa unang pagbasa o kining katarong nga mulambo sa iyang panahon. Wa pa mahitabo. Pero niingon man sad si Kristo pagsaka niya sa langit, ang gingharian sa Dios ana-ana kaninyo. Laon sa muna nato ron, hay may nagsultis tinuod, kita o si Jesus? Ano yung kong itutukan? Siya man ang kaliwat ni David. Siya man ang hari sa mga hari. Ato ginang giselebrate atong the other Sunday, King of Kings and Lord of Lords. Sa to pa namakak dahil Kristo? Namakakwa. Mayagwa pa siya mamakak. Wa na taroy away. Karon ganing bag-o. Na nasay congressman, kanang sikat, kanang mag-miyaw-miyaw. Nga siging sulti og mga hait kaing pulong, sakit kaing pulong against sa presidente, against ni Speaker Romualdez, against sa mga congressmen, mga kanabang iyang gihuna-huna nga na-apil aning korupsyon, na-apil aning kriminality sa atong nasod, iya yung isulti. Adtong niaging adlaw kay ang iyang giatakig maayo sa iyang privilege speech. Bongbong Marcos man, iya manggiingnan nga wala na kay mandato sa konstitusyon nga mangulos Pilipinas, kay sa imong pagpangulo nag-anam og kahugno ang Pilipinas, wa nay ayo, grabe ang graft ang korupsyon.
ikaw may presidente, wa ka kapugong ani. Iyang yaw-yaw, gipagnan siya sa microphone. O man, nabalik na sa microphone, iyag pong ipadayog yaw-yaw, gipsigig singgit, point of order, sige sa yaw-yaw. Pagkataod-taoran, suspenso na yun, 60 days. 5 ra kabuok ang nipabor niya. The rest of the congressmen, pag-file atong resolution sa Ethics Committee nga resolution dito sa House nga isuspenso siya, mao kuno toy sukad nag-hearing sila, sukad atong pag-budget hearing, mao pa kuno toy kinadak-an nga attendance sa mga congressmen. Matod pa sa nag-analyze nga usasad ka congressman, murag ang pagsuspenso ni saya nana Kiko Barsaga equivalent sa pag-final nila sa plenary nila sa House sa budget hearing. Murag importante pa kuno ang pagsuspenso niya kaysa pag-hearing sa mga congressmen nga gi-accuse nga naghimog billions of graft and corruption. Ngano man tungod kay ang majority na representatives wa kauyon sa iyang gisulti. Mao na sa inyong paminaw sa gibuhat sa atong Congress, gidali-dali og impeach si BP Sara o Sara kaadlaw pag-file resolution, impeach dayon. Unya kaning wa gyud nila pag-aksyon nga klaro aning mga flood control, siging tabon-tabon aning mga kaning mga corruption, wa pagyoy klaro silang baruganan, wa pagyoy klarong na pinpoint nga utok aning billions nga niabot na ganig trillions nga corruption. O sa ilang pag gidali-dali na sad ang kaning nisulti og sakit kunuhay, wa nay freedom of speech sila, bisag privileged speech, you are not privileged. O nang unsa kay ilang unsay tan-aw nato sa atong mga legislators labi na diha sa House, kasaligan na mosulbad sa atong problemas nasod o dili? Ayong lamang tubag ma-accuse niya ta dinhi. Kana ato ng pamalandungan, moawhag lang ko nato ba? Kay ngano man, kining katarong naghisgutan nga mulambo sa iyang panahon, dili na ni siya universal. Unsa man ni siya? Depende sa midawat ni Hesus. Ug kinsa man si Hesus, matud pa niya, I am the life, the way, the truth. Kanang mga tao nga nagmahal sa kinabuhi, dili mo patay, dili magbisyo, labi na ng drogas, cocaine, shabu, nagmahal sa kinabuhi, maura na'y makasinati og katarong. Kanang mga tao nga nagpuyo sa kamatuoran, dili tabunan ang kadautan, labi na ning graft and corruption, maura na'y makasinati og hingpit nga kalinaw. Pero kanang kusog ay mamakak, kusog ay mutabon sa kamatuoran, sige ra ginagliraw-liraw ang mata. Ilingay mong tupad, ing na nagpuyo kas kamatuoran. Muta na ba? Siging simba, siging misa, niya mga bakakon kay tanan. No, wag yun. Hasta gani ang inyong buhok, inyong maganing tabunan ang kamatuoran, kulor-kuluran man gani, bisan pag giuban na inyong buhok mo na, congratulations, na nakoy mga naobserbahan, daghan-daghan na gyud nga akong nakita niya mo testimonya sa sila, pader wa na biya ko magpa-color sa kong buhok. Nako, congratulations, pwede na ka mamatay. Ngano man day kanang inyong colors buhok, magamit pa na iniglubong ninyo?
Way kapuslanan na ay. Sige tagbuhat ang mga way kapuslanan. Kanang kwartang ilang gikawat dihas sa atong nasod. Billions kwarta. Magamit na nila aron ang ilang kinabuhi mutaas. Dili ay. Aron sila maadtos langit. Samot ng dili. Ang kamatuoran. Ang pagpuyo sa kamatuoran. Matod pa itong usa ka ni Butar Ugno. Hay man day mas importante nato ang hay man di ay mas ngilad para nato, hay may mas unbecoming para nato, kanang musultis tinuod o kanang mangawat. Di ay magtuwag di man mo Congress, gisulti lang ba? Nya giingon man didto nga nakadaot ko no sa kaning dignidad sa ilang gitawag og August chamber. Kay ba mo unsa nang word nga August? Awas mo kay ba? August ba? August, September, October, November. August chamber. August pa ka sila? Kanang Augustus, highest ba? Honorable. Mabita ang tawagan nila, honorable. Pero sa ilang gibuhat karon, karon nagsige na sa ingon, karong Pebrero, mag-impeachment na sadta sa Vice Presidente. Kitang mamutar ba ani mga congressmen na nagitawag na sila sana House of Representatives? Are they still representing the people of the Philippines? Ato lang ang pangutanon. O kusog na kay kamutabon sa bakak, imo ng tuison ang kamatuoran, niya nagkahiusa mo ana. Anong gi-impeach mas BP Sara? Tingali, tungod atong iyang giingon nga, kibaw man ko ang budget din he. Katubang wa siya mo dipinsa sa iyang budget ba? Ayon lang ko niyo question na. Ang akong tubag, maingon ragyod ko, i-entrust ko na ninyo. Nga sa dihang gipugos ko siya. Ang budget din duha raman katao ang nagbuot. Kana raman si Speaker Romualdez o si Saldico. Iya ginang gibarugan hangtod karon. O nasakitan tingali kaayo, mao nang gi-impeach siya. Pangitaan siya apan. Nya ang iya ramang apan, Porting Gamaya, 125 million, unya rolled out pag yun sa kuwa, na dili day questionable, pero ilag yung padayonon, ilag yung padayonon. Kasaligan pa ka ni sila. Are they still representing the people? Yawagin sila nahimo karong mga balaod, nga gidali-dali or paningkamutan, aron madipinsahan ang korupsyon, madipinsahan gining atong mga flood control nga mga ghost projects and other infrastructure projects. Wa sila magdali ana, wa sila mag-overtime ana. Unsa may ilang overtime? Impeachment, kanang suspension sa mga tao nga wa nila mauyon eh. Are they representing the people of the Philippines kay House of Representatives man sila, or they are just representing their own personal interests? Ato na ni silang hukman inigsunod eleksyon. Unsa may timailhan, manghatag na sila kwarta panahos eleksyon. Usa na sila sa nagguba sa pagka-August, pagka-honorable anang maong chamber. Ang tinuod nga nagguba diha, kanang mga kurakot na congressmen, kanang mga kurakot na government officials, maunay nagbuling-buling, nagmansa sa naong sa atong gitawag og mga honorable department sa atong gobyerno, executive, legislative, and judiciary. Inig panahos eleksyon manghatag gani na, ibutang din na sunahuna nato kani bulingon kay inig kasing-kasing. Nya kinsa tong di manghatag, mangumpanya lag tinarong nya naay gibuhat sa katilingban na waasan magsigi og butangan ng ilang mga naong mga pangahan diha, kanay atong butaran. Kay ngano man tininuod na nga serbisyo,
dili pakaaron ingnon. Kung mamutang na ginas ilang mga ngandiha, mamutang na silang mga naong kana mga bulingon nagkasing-kasing. Sige, lingiyay mong tupad. Ing na bulingon o limpyo na imong kasing-kasing. Limpyo o bulingon? Unsa may timailhan sad nato individual na limpyo tag kasing-kasing. Inigtan-aw nimo sa amin, di kaabutan og 2 minutes. Musubra kay kas 2 minutes, siging tan-aw sa imong naong sa samin, bulingon kag kasing-kasing. Pero mga less than 2 minutes, limpyo. Less than 1 minute, purting limpyo hagid nimo kasing-kasing. Kay kanang limpyo kasing-kasing, dili na maghuna-huna sa iyang naong, ang iyang huna-hunaon, ang naong o ang dignidad sa iyang isig katao. Pero kana mga hugaw kasing-kasing, sige ginagtanaw sa ilang naong, hastang puno as pilok ila ginang tanawon, hastang mga punuan sa ilang mga kuko ila ng limpyuhan, pero di gani ka pang limpyo dihas karsada, pataka laglabay sa ilang kinanan, di gani ka pang limpyo sa ilang kanal, ni clog up na di gani kahatag og kalimpyos ilang palibot, pataka laglabay hastang ilang inagas sa ilang gripo, mga hinugas adto pa ipaaga sa ilang silingan, adto ipaaga sa karsada nga way batasan, hastang ilang mga sakyanan iparking pas karsada nga public. Bisan gani kaning atong parkingan dinhi nga ato na gina personal sa simbahan, moingon tag ayaw parkingi, mo parking yun, mga hugaw kasing-kasing, mga bagag naong. Wa mo ilabot kay wa mo dahil sakyanan. Tanawan ang na nagparking diha. Congratulations sa midool. Nanay ni dool na ko pader pasensya usa kay ning tirik gining among sakyanan. Nya asa man ni namo dadon pader inig og maayo na ni nako diri ay diari kare-karing unahan akong gitudluan, pero naagi dihay na marking wa gyud mo dool. Tunan ka dili nimo property imong parkingan, unsa ka kabagag naw? Unya magpakaron ingnon ka na ikaw kunuhay sakto, di ba? Sige tag ingon diri ay mo pagdadaan ang inyong iro, kanang inyong iro ibutang nas inyong balay, hikti o kaha tangkala, magdag iro ani pakalibangon diri sa luyo, hapit na sad ko makayatak sa hugaw sa iro. Nagsuroy-suroy ko dito kay nagpreparar man ta diha, agoy hapit yun nako na yan nasad. Kamong mga silingan din hinay mga iro, di gyud mo kadungog kakusog ganing atong trumpa. Hugaw o kasing-kasing. Mao na ang katarong mulambo sa iyang panahon basta limpyo kasing-kasing. O ang katapusang timailhan nga limpyo kag kasing-kasing, kusog kay kamo palit og slot. Lagi. Ganahan jud kay kamo tabang. Nilingay mong tupad. Ing nasige pa kag palit. Lingiya ba? Tagpila to atong slot sa Grace? Tagpila to atong slot sa PPSC? Sa DPR? Pila tanan? Pila na palit nimo? In 100. Palitin ang tulo. Oh, na siya. Tagpila to atong ticket sa Sweet Notes? 3,000, 2,000, 1,300. Hay may imong gipalit ana? 300. Ikaw mo ba? Katoy palitan 3,000? Kamahal sa dana pa diroy. Nga naingon ako pa dir. Naalagi ko'y natambungan nga concert sa Sweet Notes, 1,500 lagi ito diha sa atubangan, inyo 3,000 lagi. Nako, nga naman, diin man kanitanaw. Sa dito, sulti siya, nako, dinhi, nakatanaw, nakadinhi. In siya, nako, suway ang 3,000.
Kamo og mopalit mo og sinina. Hay may tan-aw ninyo mas nindot ang baratuhon o ang mahalon? Kusga. Kung kaslon ka, unsay gusto nimong isingsing, kanang mahalon o baratuhon? Kusga. Kung mutan-aw kag concert, asa mang tikita imong paliton, kanang baratuhon o mahalon? Nindog ta.